Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita dito sa Pamplona. Dagan ang nakabenepisyo nga mga katauhan sa lungsod Pamplona sa programa sa Department of Labor and Employment Condole. Ilabi na kini gitawa og tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Worker Program kung tupad nga kini paningkamutan ni Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ni probinsya sa Negros Oriental. Gani baguhay lang gibutyag ni retired police officer Crisanto Garit Jr. sa lungsod Pamplona nga ang mga katauhan nakabenepisyo sa maong programa nga ang dako kini ikatabang karon nga nakatubang pagyapon ni ining pandemya maong COVID-19. Saysay panigaret nga malipayon siya sa usas mga munisipalidad sa segundo distrito sa probinsya sa Negros Oriental. Ang daghan ang naka-avail o nakapahimulo sa programa sa gitawag og tupad. Ani ang pamayag ni Crisanto Garit Jr. Dako jud kayo sir, dako kayo katabang ning sa dole sir kaning pinaning kamutan po ni Chiquiting kay ang mga katauhan sir naka ubay-ubay jud ang nakatrabaho sir. So daghan jud kayo tatanang barangay sitio nakapahimulos gid sila kay amo man gi-allocate pod among gibahin-bahin ba sa kada household na jud makatrabaho usa. O usahay pod og naay pamilya nga lain kauban sa balay na apoy makatrabaho nga ingon lang ninyo na makasulod gyapon sila kay nagkinahanglan man pandemya man karon. Man nakadawat gid sila anang gitawag nila 14 days nga 5,656 dako jud kay katabang sir sila kay lipay kay sila sir nya ingon sila nga talagsara kayo ang congressman nga makahatag ingon ani kadaghan sa tibok Pamplona. Ubay-ubay gud ang nakapahimulo sir. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.